Gidagsa sa mga tao ang libreng tuli nga gitanyag sa Lapu-Lapu City Government. Samtang muhatag ang lokal nga kagamhanan og 10,000 pesos ngadto sa mga nanag-edad og 20 anyos pataas nga magpatuli. Siluan Merondina sa report. Nagtinubagay sa paghila kining mga batang lalaki nga dungang gipangtuli kaganihang buntag sa Hoops Dome sa barangay Gunob, Lapu-Lapu City. Kay wala nay klase, mitanyag na usab ang lokal nga kagamhanan og libreng tuli. Nakig-alayon ang dakbayan sa mga ahensya sa gobyerno o sa mga medical schools aron moabag sa mga staff sa Lapu-Lapu City Health Office sa libreng tuli. Busa, gigahinan gayud kini og higayon ni Marvin Sancho nga mapatuli ang iyang tulo ka mga anak lalaki nga nanag-edad og 11, 9 ug 7 anyos. Tulo ni lamang kay ang kamanghuran mo kusunada mo patuli di ako na pong giuban. Para wala lay balik ba sulod to ay wala problemahon ba. Samtang ubay-ubay ang nagpingit sa kasakit o nagkurog sa kahadlok, samtang gituli. Apan may pipila usab ka mga batang lalaki nga nagpakaisog o gilingaw na lang ang kaugalingon sa mga games sa cellphone. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, tungod sa kadaghang buot mo pahimo sa libreng tuli, ibahin nila ang schedule ngadto sa tulo ka adlaw. Una karong adlaw, Mayo 20, ikaduha karong Huwebes, Mayo 22, ug ang ikatulo nga schedule ipahigayon sa Mayo 30. Samtang alang sa mga taga-Olango Island, sa Hunyo 3 na ang schedule sa libreng tuli. Aw na magod ang ato sa Gunson, maluoy ta sa ato mga doctors no, ang mga nurses na magtuli kay wala sila pahulay. So they need to rest no after ani kay grabe man gid kadaghan sa mga bata. Pila ka bata ilang matuli. So nalan sila rest. Ang mga luha napulihan sa pahiyom human matuli kay may libreng ice cream ug snacks gikan sa usa ka dakong fast food chain. Ang gitanyag sa matag batang natuli. May libreng tambal usab. Samtang gipahibaw usab ni Chan nga sama sa diaging mga tuig may ihatag gihapon nga 10,000 pesos ug 20,000 pesos nga pahalipay ang lokal nga kagamhanan ngadto sa mga hingkod na ang panuigon nga magpatuli. Sa mga nag-edad og 20 anyos pataas, adunay bonus nga 10,000 pesos. Ang senior citizen nga magpatuli, adunay 20,000 pesos no nga bonus nila. So dili gusto nga adunay apo ni Lapu-Lapu nga pisot. Alas 12 kaganihang udto, miabot na sa 1,000 ka mga bata ang nagpatuli. Samtang may usa-usab ka 27 anyos nga lalaki nga taga sitio Humay-Humay, Barangay Paho ang nakadawat og 10,000 pesos human matuli. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.